Subling mipasidaan si Gobernador Juan Garcia sa mga kontraktor sa nagkanilaing mga proyekto sa Kapitolyo nga i-terminate gyud ang ilang mga kontrata kung maglangay-langay ang paghuman sa mga proyekto ug dili kini mahuman sa gitakda nga petsa. Mipasidaan si Garcia ato sa tigom nga iyang gipatawag uban sa upat ka contractors sa road concreting projects sa Kapitolyo niadtong Miyerkules, Abril 7. Please don't make any mistake about it. I'm not going to allow you to slow down our progress here. Kung kamo na lay makadugay, i-terminate mo. Upat ka mga kontraktor nga nagtrabaho sa pagpasemento o pagpanindot sa provincial roads ang gipatawag sa gobernador nga adunay gihuptan nga mga proyekto sa Talisay City, San Fernando, Carcar City, Sibunga, Argao, Barili, Sugod, Konsolasyon ug Tabugon. Ato sa maong tigom, gipasabot ni Garcia kanila nga iyang nahibaw-an nganong nadugay ang trabaho sa mga kontraktor, gumikan kay wa sila'y igong ekipo. Nasagmuyo si Garcia tungod kay ang uban sa mga kontrata hagbay na na-expire niadto pang buwan sa Pebrero. Apan hangtod karon, wala pa mahuman ang pagtrabaho o wala makatuman sa target date of completion. Samtang ang uban, wala gayud makasugod og trabaho. Pipila kanila nangayo og extension. Kini nga mga kontraktor napadad-an na og second warning og show cause letters sa Kapitolyo tungod sa kahinay sa ilang pagtrabaho. We know very well nga under existing rules, mo negative slippage kag 10%, that's already grounds for revocation or termination of your contract. Now most of you, ni variance na mo negative 44, negative 96, di agiwa gyud masugdi. Ubos sa Implementing Rules and Regulations sa Republic Act 9184 kun Government Procurement Reform Act kun moabot na sa negative slippage nga 15%, angayan na nga i-terminate sa gobyerno ang kontrata o ipatiwas sa laing kontraktor. Mihatag si Garcia og usa na lang kahigayon nga lugway sa maong mga kontraktor kinsa ni saad nga paspasan ang pagtrabaho sa maong mga proyekto. Nitando man mo, buhaton na ninyo. Per project site, kinanglan doon ay own set of equipment. Tagaan talang mo lugway for the last time. Ipagali mo perform. So, kayan talang yun mo, i-terminate na yun mo. Iyawa na yun mo yung chance makasuot pa mo balik. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.